Magimaya ka Maria nga napuno ka sa Kristo ng Ginoo nga Dios ang kanimo. Ulani ka sa bawat kanyang paglalas sa tubo sa tiyan sa Jesus. Santa Maria, himaya samahan ug sa Espiritu Santo. Mahuli nga nihatag kanila og Ginoo, ug kahit walay pagkapalang mo dalag ug kadulahan ko sa likuran. Ang ilang kalag ug tanang kalag sa matun nga matay tungod sa kalusi sa pahulay sa kadayunan. Amen. Ang Ginoo malaang kaninyo. Ug bilis sumagang Dios sa ngalan sa Mahan ug sa Espiritu Santo.